Mga empleyado sa usa ka gi-lockdown nga tailoring shop sa Iligan City nanawagan og tabang anihang report. Nagbutang na og karatula ug nagpakita sa bintana ang mga naka-quarantine nga empleyado uban ang anak sa tag-iya sa usa ka tailoring shop sa Iligan City. Kini aron mangayo og tabang sa local IATF. Sukad Agosto 5 pa sila gi-lockdown ug dunay 84 ka tawo pa ang anaa sa sulod. Mayroon kasing stay out at stay in. Okay. Kung itong mga stay out lang talaga, normally kung wala sila within the night, itong mga stay in na to, intact sila sa may, kasi mga rooms naman, only for them lang talaga. Doon na 22 ka tawo ang nagpositibo human sa swab test. Laing 22 na usab ang gipa-swab test, samtang 27 pa ang nagpaabot nga matest. Umabot na tayo ng 19 days namin dito sa lockdown Dapat sila mismo, initiative na nila. They were trained to do what is right sa mga ganitong situation. Hangyo nila sa Iligan City LGU nga matabangan sila tungod kay daghan sa naka-quarantine sa establishmento, duna nay mga sintomas sa COVID-19. Dili kuno layo ang posibilidad nga magtinakuray lang sila tungod kay anaa lang sila sulod sa bodega. Actually, there is a 22 nga wala pa maswab. Nga in fact, gireklamo na sa one of the owner, son of the owner, about sa daghan na ilang gikuan nga doon na mga sintomas. And then, why nga nung gisagol ang 7 ka mga positive diha sulod sa mao nga compound. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.